Pandemic. Pandemic. Yaw ko no. Napoy coronavirus. COVID-19. Daghan na eh. Pero gwapo paminaw ng kuan, pandemic. Nindot siya paminawon ba. Pandemic. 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 Oh. Uy! Hello, naade mo diha. Naade ka diha na minaw, nakadiha nagtanaw. Nako i-share sa imo ha. Kay balo ba ka? Nga kung ang pagpangalagad nimo sa Ginoo, way klaro, sagol atik-atik. Siguro tungod kay nakakita lang kagwapo or chicks. Wow! Sa panahon sa pandemic, sigurado jud kang magpanic. Oh no! Pero kabalo ba ka? Kung ang pagpangalagad nimo sa Ginoo, tinud-anay way sagol bulatik sa panahon sa pandemic. Magpabilin kang abtik. Never gyud ka magpanik. Kay baluman ka nga ang imong hinabang automatic. You are God.